Broadcasting the Advent Hope in Christ. This is 106.3 DYAM-FM, your Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Dalaygon ka o Diyos, og takos kang pagasimbahon karong kabuntagon. Tungod gamhanan ka, hantod sa kanturan. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. May buntag sa imo kapaglaom nga nagapaminaw karon sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Niya kita karon sa tuon sa pulong sa Ginoo sa dili pa ta mabuhat sa atong mga buluhaton. Hinaot pa Ginoo mga kapaglaom nga ang presensya sa Dios atong mabatdan karong kabuntagon samtang kita padayon sa pagtuon niining mga pulong ning matahom nga kabuntagon. Apan sa dili pa ta mo padayon sa atong pagtuon karong kabuntagon, tuguti ko sa pag-greet sa atong mga kapaglaom nga nagapaminaw sa ilang mga radio set o nagatanaw sa live. Ato gigreet og may buntag si kapaglaom Judy diha sa Sangi, no, nga nagatanaw karon. Si kapaglaom Christy Mangli kauban sa iyang family diha sa sitio Kalubian Sangi. Ato pagigreet og may buntag atong mga kapaglaom sa Sangi Church, mga membro Sangi Church, Miao family, Gerson Miao and family, Rico Mutia and family, Salvador family, Binalayo family. So may buntag sa inyo mga kapaglaom. Og si kapaglaom Gets Mahinay and family. Og si kapaglaom Naomi Ampo and family sa Harden, Ilihan. Mga Trasona family, Bacalso family, may buntag sa inyo diya mga kapaglaom. Og si kapaglaom Ma'am Tuna Juarez and Sir Pat Juarez sa Media 11. May buntag sa inyo diha og sa tanan nga mga kapaglaom nga nagapaminhaw dinhang dapita, no? May buntag sa inyo mga kapaglaom. Sa barangay Carmen ato mga kapaglaom diha ato i-greet og may buntag ang mga
Alinghawa family, Lilia Caburnay and family, Lulet Ricamura and family, si Robe Hisola kauban sa iyang family, ug sa tanan nga mga kapaglaom nato nga nagapaminaw diha, may buntag sa inyo, ug sa barangay Dumlog, mga Badjes family, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Si James Bulanyo, may buntag sa imo James, ug sa imong mga ginikanan, ug si kapaglaom Ray Rodriguez kauban ni Angging dinhi sa Sipaway, no, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Og sa Pikas nga district, no, sa North District ato gina great og may buntag ato mga kapaglaom diya nagapaminaw mga Carmelotes family ni Sir Eli Carmelotes, og sa mga Daguhoy family, og sa tanan nga mga kapaglaom nato, no, nga nagatanaw og nagapaminaw dinhang dapita, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Og dinipod sa Sagay, no, si kapaglaom Ronnie Mendez kauban sa iyang family, iyang mga anak, iyang mga apo, ug sa tanan nga nagatanaw o nagapaminaw dinhang dapita. Sa Pikas nga isla sa Negros Occidental, Negros Oriental nga maabot sa atong pagsibya karong kabuntagon, no, sa atong signal, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Si kapaglaom Meli Acabo, may buntag sa imong family. Si kapaglaom Pastor Orasyon, si kapaglaom Annalyn Kibik kauban sa iyang family sa Murcia, Negros Occidental. Si Lyren, no, sila ni Fibilin, og sa tanan nga mga kapaglaom nato diha nga nagapaminaw, may buntag, no, sa CPAC nga diha si kapaglaom Nate, si kapaglaom Jasser Daguhoy, kapaglaom Gail, Rika, no, Shinray, ni Tintin, og ni Fibilin, og sa mga faculty and staff diya sa atong eskwelahan ang nagatanaw o monitor karon, no, sa atong programa, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Ang ato nga teksto nga atong pagasawan karong kabuntagon makita sa Galacia 3:27 og 28, nagaingon din mga kapaglaom. Kayang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo, gikasaluban og Kristo, walay Hudiyo ni Grisyanhon, walay ulipon ni gawas, walay lalaki ni babae, kay kamong tanan usara diha kang Kristo Jesus. Ako mo gi awhag sa pag-uban kanato alang sa atong pag-ampo. Langit nun og dalang pa na mga Diyos, tag-iya sa mong kinabuhi. Nagakalipay kami o nagapasalamat kanimo karong kabuntagon sa kinabuhi nga imo gi lugway sa matag usa kanamo. Imo gilugwayan amo mga kinabuhi hanton ining mga takna. May panlawas gihatag nimo sa matag usa kanamo. Nga nakapadayon kami ning programa nga sayong kabuntagon, pamalandong na magapadayon sa pagtuon sa mga pulong gikan sa imong mga balaan kasulatan. Panalangin ni ang matag usa kanamo, panalangin ni mga kapaglaom nga nagapaminaw karon. Nawat pa imong nga espiritu nagausa kanamo karong kabuntagon. Pasayloa kami sa among mga kalapasan, kini among gitugyan sa ngalang Ginoong Hesus. Amen. Sa dili pa ta mapadayon sa atong pagtuon ato ta sa paminawa, no, usa ka awit nga maghatag natog kadasig alang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo karong kabuntagon. Standby mga paglaw.
balik ta kapaglaom no sa atong programa. So nindot kayo ang mensahe sa awit nga atong nadunggan karon. Balik na igsoon kuno pangalagad sa Dios. So sa atong mga kapaglaom nga nagapaminaw karon, nindot kayo ang mensahe sa awit nga maghatag nato kadasig sa pagsugod nato sa atong pagtuon karon nga kabuntagon. Ang tigulo sa itong pagkatun-an karon Nobyembre 24 no, ingon din diskriminasyon o rasismo giguba. So atong masabtan karon kung unsa na nga mga diskriminasyon ang giguba ni Ginoong Hesus sa pag-abot niya din ning kalibutan. Nindot ang atong pagtuon karong kabuntagon. So mala pa din sa atong pagtuon nagaingon din walay diskriminasyon bahin sa nasyonalidad, rasa o hutong sa katilingban ang giila sa Dios. Siya ang magbubuhat sa tanang tao. Ang tanang tao usa ka pamilya pinaagi sa paglalang, ug ang tanan usa ka pinaagi sa pagtubos. Mianhi si Kristo aron sa pagguba sa matag bungbong, sa paglahi-lahi, sa pag-abli sa lawak sa templo, aron ang tanang matag usa ka tawo libre nga makaduol ngadto sa Dios. Ato ni siya mabasa sa Christ Object Lesson page 386. So ingon pa dinhi kapaglaom sa Ginoong Hesus mo'y nagbuhat sa matag usa ka nato sukad pa sa paglalang niya ning kalibutan no, og walay tawo nga pagkalaylahi no, pagpasulabi sa matag usa no, pag-abot ni Ginoong Hesus dinhi ning kalibutan giguba niya ang bungbong sa paglaylahi sa matag usa ka tawo no, sa pag-abli sa lawak aron nga ang usa ka tawo maka-angkon sa kaluwasan no, kaysa unang panahon mga Hentil no, gidiscriminate sila sa mga Hudiyo nga kaluwasan nalang sa mga Hudiyo. Apan sa pag-abot ni Ginoong Hesus, iya na giguba no ang mga rasa sa diskriminasyon. Ug ang tanan pag-abot sa atong mga apostoles, mga disciples, hantod nga nakaabot ang mensahe ngadto sa mga Hentil, hantod sa ato karon mga kapaglaom. No, so karong panahon na either unsa man ang imong rasa, puti man ka, itom man ka, no, brown man ang imong mga kolor sa imong panit, kung ikaw mutuos kay Ginoong Hesus, maangkon nimo ang kaluwasan. Walay diskriminasyon. No, mao na ang pag-abot ni Ginoong Hesus dinhi sa yuta no mga kapaglaom. Ang reliyon sa Biblia walay giila nga kasta sa katilingban o kolor. Wala tagda ang mga ranggo, bahandi, kalibutanong dungog. Gila sa Dios ang mga tao ingon nga usa. No? Alang kaniya ang kinaiya maoy sukod sa ilang bili ug atong ilhon ang balang espiritu ni Kristo ngadto kang kinsa siya gipadayag. Testimonies for the Church, Volume 9, page 228. So, mao ni kapaglaom nga sa karong panahon na walay ranggo, taas man ka, ranggo sosyedad, kwartahan man ka o pobre, no? Babae man ka o lalaki. Kung mutuo ka kay Ginoong Hesus, ang tanan level, ingon pa, sa tiilan sa cross ni Ginoong Hesus, the ground
is level, no, sa tiilan sa pagkamatay ni Ginoong Hesus dito sa cross. Ang tanan level mga kapaglaom, walay dato, sa dato man ka o pobre, kung mutuo ka kag Ginoong Hesus, siya muluwas kanimo gikan ning sala ning kalibutana, no, gikan ng sala ning kalibutana. Busa nagtinguha si Kristo sa pagtudlo sa mga tinun-an sa kamatuoran sa ginarian sa Dios. Walay mga lumbay sa teritoryo, wala pagkalahi-lahi sa kahimtang sa katilingban, walay pagpagharbo sa pagkalabaw, aron muadto sila sa tanang kanasuran, magdala ngadto kanila sa minsay sa gugma sa manluluwas. Nindot kayo ang gisulti sa The Act of the Apostles, page 20. So, mao ni ang ginarian sa Dios giwali sa tanang rasa sa mga tao. Makita nato ang history sa pagmensahe nga bisan pa adto sa gawas sa nasod, negro man, mga puti man, mga Chinese man, ang uban sa atong mga missionary, mga ministro, nagawali sa maayong balita ngadto sa mga tao sa kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Hesus sa matag usa mga kapaglaom. Ingon pa diha sa Juan 3:16, kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa bagay nga gihatag niya iyang bugtong anak nga ang bisan kinsa, no, bisan kinsa nga mutuo kaniya, no, bisan kinsa mga kapaglaom mutuo kaniya, may kinabuhi nga walay katapusan. Ug kadto lang ang mga tao nga nagtuo sa kay Ginoong Hesus, no, bisag unsa sang rasa. Ang mga paril sa pagbulag-bulag ipabarog tali sa mga puti o mga itom. Kini nga paril sa diskriminasyon malumpag sama sa nitabo sa mga paril sa Jericho. Kung tumanon sa mga Kristohanon ang pulong sa Dios, nagausa kanila sa labing taas nga gugma ngadto sa ilang magbubuhat o gugma nga walay pinalabi ngadto sa ubang mga silingan. So nakita nato kapag laom no ang istorya sa unang panahon sa mga puti nga mga tao o sa mga itom. Grabe kayo ang discriminate sa mga puti ngadto sa mga itom. Ang mga itom nga mga tao sa unang panahon, ang istorya nakabasa ko sa usa ka libro nga gihimo lang yun sila sa mga slave, no, mga sulugoon sa mga puti nga mga tao. No, sunuoy kayo sila kapag laom. Atong si George Washington Carver, no, sa ka agriculturist. So bisan pa nga itom to siya, so discriminate siya apan sa ulihing mga panahon sa iyang history, sa iyang kinabuhi, sa daghan kayong mga butang nga iyang nahimo, iyang nadiskubre, nahimo man to siyang scientist, itom to siya nga tao. So unang kabata siya gidiscriminate siya hantod kapadayon gyapon niyang eskwela, hantod nga sa ulihing mga panahon nakadiskubre siya daghan kayong mga pamaagi, no, hantod nga ang uban nga mga tao naghatag kaniya og bilang pagtan-aw kapag laom nga bisan pa di ay mga itom sila na sila'y mga butang nga nahimo alang sa kalampusan o naka-contribute sila sa pagpalambo, no, sa gobyerno. So karong panahon na makita na to nga mga puti ug mga itom level na sila mga kapaglaom, no, level na. No, nga sa atong pagtuon karon si Ginoong Hesus pag-anhin niya ng kalibutan na giguba niya ang bongbong nga nag-alis tunga sa mga tao. So ang kaluwasan gihatag sa matag usa kanato kung kinsa lang, no, kinsa ang mutuo ni Ginoong Hesus, ito man siya, puti man siya, unsa man klase sa iyang kolor, sa iyang panit, basta mutuo sa kay Ginoong Hesus,
ang kaluwasan ihatag sa iya kapaglaom. Kung ibubo ang espiritu, adunay kadaugan sa tao batok sa diskriminasyon, sa pagpangita, sa kaluwasan, sa mga kalag sa mga tao. No, may bawaan nato nga bisag unsa na sila, usap po na sila sa gipakamatyan ni Ginoong Hesus dito sa cross. No, usap po na sila sa gipakamatyan ni Ginoong Hesus dito sa cross. So mao na kapaglaom nga nindot kayo ang atong pagtuon karon nga atong hinumduman, hinuklogan nga bisan kinsa pa ka, pobre man ka, luoy man ka, naaman ka sa ubos ka sitwasyon sa imong pagkinabuhi sa karon, apan kung naa sa Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing sa pagbalik ni Ginoong Hesus, kung naa ka nagatuman sa iyang kabubuton, mahimo kang dato dito sa ginarian na gigahin sa Ginoo para kanimo kapaglaom ug sa imong mga minahal sa kinabuhi. Pagagamhan sa Dios ang mga hunahuna, ang tawhanong mga kasing-kasing mahigugma ingon sa paghigugma ni Kristo, ug ang linya sa kolor pagaisipon sa daghan sa lahi kaayo kaysa pag-ila niini karon. Ang paghigugma ni Kristo magtuboy sa una-huna ngadto sa putli langit nung dili hakog nga kahintang. Ato na siya mabasa sa Testimonies for the Church, Volume 9, page 209. So mga kapaglaom nga ang atong pagtuon karong kabuntagon maghatag nato kadasig o kalipay no sa matag usa ka nato nga nagapaminaw karon o nagatan-aw nga bisag unsa pa ang klase kalidad sa imong pagpuyo sa karong panahon na. Imong hunaon nga ikaw usa sa gipakamatyan ng Ginoong Hesus dito sa cross. Og ihatag niya kanimo ang kaluwasan kung ikaw mutuo kaniya. So dato man ka, pobre man ka, taas man ang imong katungdanan sa sosyedad, wala man kay kadungdanan sa sosyedad, wala kay kaalam nga naabot, wala kay edukasyon nga naabot, o bisag unsa pa, doktor man ka, ang tanan level diha sa cross. No, nga at the cross of Jesus Christ, the ground is level. No, nakapaglaom nga atong pagtuon karon, maghatag atong kadasig sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na og sa pagsugod nato nining adlaw sa pag-prepare sa atong kagulingon sa Sabbath ug mang adlaw. So sa dili pa ta mo tapos sa atong pagtuon karong kabuntagon, atong i-acknowledge no nga atong mga kapaglaom nga nagatan-aw sila sa live streaming karong kabuntagon. Niya dinhi kauban nato si kapaglaom Judy Tagalagon. Good morning kapaglaom, watching from Sangi, no, Sangi Toledo, Barangay Sangi. Niya po din si kapaglaom Lucina Gigante. Good morning kapaglaom. God bless everyone no sa North District. May buntag po sa imo diha kauban sa imong family. Og niya po din si kapaglaom Faye Bacalian. Good morning kapaglaom Lino, watching from Luok Bato. Salamat sa buhi nga Dios and God bless. So God bless po sa imo diha og sa imong family og sa imong mga apo. Kapaglaom Faye Bacalian. Niya po din si Jocelyn Igay. Good morning mga kapaglaom. So good morning po din nimo diha kauban sa imong family. I hope nga ang Dios magpanalangin sa matag usa kanato samtang kita magasugod sa ato ang mga buluhaton karong adlaw. Kini si kapaglaom Lino nga magaingon, mahimo nako ang tanan pinagi ni Kristo nga magapalig-on kanako. So in behalf of the Hope Radio Toledo, atong ginapasalamatan ang atong mga leaders nga padayon nga nagasuportar sa atong programa sa atong station dinhi sa Luray, no? Under sa supervision sa ato ang
President, si Kapaglaom Charles Nogra, ang atong Communication Director, si Kapaglaom Lilord Arangues, si Kapaglaom Efren Ortega, ang atong Station Manager, o si Kapaglaom Ron Gilaran, ang atong Production Manager. O sa tanan nga mga media missionaries, no, mga volunteers, ang atong mga texters, atong mga listeners nga nagapadayon sa pagsuporta sa atong programa o sa tanan nga mga programa sa matag adlaw, ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato. Og sa atong tiktingkal karon sa Kapaglaom Lawrence, no, atong sang pasalamatan og sa pag-uban sa bala nga espiritu karong kabuntagon nga walay mga kakulian nga nahitabo sa atong pagtuon karon. So, ako kamo gi hangyo nga kauban nako alang sa pag-ampo alang sa katapusan. Langit no na mga Diyos, tag-iya sa among kinabuhi, nining kabuntagon, dako among kalipay. Pagpasalamat kanimo nga ikaw naguban kanamo sa among pagtuon. Nga salamat sa imong bala nga espiritu o pagpadalangin. Agom na mo ang kaluwasan bisan kinsa pa, no, kang kami lamon diha magtuo sa imo Ginoo. So inaot ba ikaw magapadalangin sa mga kaigsunan namo nga nagapaminaw gikan karon hantod sa kapunon nga magahimo sa mga buluhaton nga may panlawas, magalikay kanamo sa mga balatian sa matag adlaw ug mga disgrasya nining adlaw. Pasayloa kami sa among mga kalapasan kini among gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manunuwat. Amen. Og samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mobalik. May buntag sa imo kapaglaom. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. I'm a little shy when I get around a whole lot of people. And I can't figure out why I never can shout about the love that fits my soul. I must confess I can't express the feelings deep inside me, but the things I know and cannot show one day will overflow. I'm gonna let the glory roll when the roll is called in glory. I'm gonna get beside of myself when I get beside the King that day. I'm gonna have the time of my life when the time of my life is over. I'm gonna get carried away when I get carried away. Oh, well, I'll pass the clouds and shout so loud,